Maayong gabi sa tanan. Maayong gabi mga batanon. So welcome na pod kita usab no sa ato ang ikalima nga gabi sa ato ang Voice of Youth Harvest 2025. So kumusta man ang inyong matag gabi sugod atong Domingo? Kumusta man mo? Okay ra. Okay ra daw ingon ni Darren. Ay, okay na daw. So, karon mga kaigsunan, mga batanon, sa sugod atong Domingo nga ato ang speaker, ang permi nila ginapangutana sa inyo is aduna ba moy uyab? Tama? Ginapangutana mo no. So nailhan na gyud nako nga sila ate na sila yung mga uyab, sila queen na sila uyab. Ay, wala di ay. So, nailan na nako nga sila yung mga uyab. So, karon aduna ko'y pangutana sa inyo. Kay naaman mo yung mga uyab, inyo bang ginahatag or inyo ba silang ginatagaan og time? Di ba? Oo, ginatagaan nilang time. Inyo bang ginasacrifice ang inyong ginasacrifice inyong oras para mo chat, para makig-date? Tama, Queen? Tama. So, karon mga kaisunan, atong nag-ingon diri that to love is to surrender. Kung nahigugma ka, itugyan. Di ba? Sa inyong mga uyab, inyong gina-sacrifice ang inyong oras sa pag-chat-chat, magbilar, taman alas 3, magmata, alas 10 na mamata, kay nabilar man. So, kung nahigugma ka, imuhang itugyan sama sa imong uyab. You surrender yourself sa ilaha. Inyong ginahatag sa ila inyong mga kaugalingon. Diba? Tama, dili? Tama. Sa isa. Inyong gina-surrender sa inyo, ay sa ilaha, ang inyong mga kaugalingon. Karon, kay inyo ay nakasulay naman mo sa pag-surrender sa inyong hinigugma, adunay pangutana diri. Kung adunay panag-away, kinsa man dayon ang hukman nga sad-an sa inyong duha. Sige, sa managtiayon, kinsa may sad-an kung mag-away? Ang lalaki jud kay tama man permi ang babae. Sa manag-uyab, kinsa man ang sad-an sa duha kung mag-away mo? Lalaki jud ang looy permi no kay kaming mga babae, kita mga babae, tama man permi, 100% tama jud permi kinaduot. So kinsa may nakailaaning Rafi Tulfo in action? I guess kabalo naman siguro taan nino nga salida Rafi Tulfo in action. Sa atong panahon karon kung makita ninyo kung adunay mga pipila or adunay mga managtiayon or manag-uyab nga inyong makita diri sa Rafi Tulfo in action nga kung magbigil sila moadto dayon sila or mudagan sila dito kang tulfo kanang pag mag-away ipatulpo ti ka kay nabunog naman gabi na magbunog diri. So pag dito pag magpatulpo na sila magkinasuhay na dayon then musangko na dayon sila sa pagginasuhay no, kung kinsa dayon ang sad-an ug kinsa man joy angay nga hukman sa ilaha. Kung kinsa tong nakasala. Tama ba? Sa manag-away gyud no, najoy hukman ana nga isa. Uban gani kay mapriso. Tama? Mapriso na sa prisuhan kay aduna may sala nga nakumit sa ilang isig ka tao. Pero labaw sa panag-away sa tao, aduna di ay dako nga paghukom mga kaigsuonan, mga batanon. Nga adunay pangutana diri. Aduna bay mga paghukom nga paabuton sa tao? Pasabot nga aduna bay mga paghukom or aduna bay paghukom nga atong paabuton gikan sa atong Ginoo? So atong tubagon.
Diriya makita sa 1 Corinto 5:10, mabasa, kay kita tanan kinahanglan magapangatubang sa hukmanan ni Kristo aron ang matag usa magadawat sumala sa nabuhat sa iyang lawas, maayo man o daotan. Makaigsuonan, diri pa lang sa kalibutan aduna nay mga paghukom nga ginabuhat. Sumala kita pod sa pag-abot daw sa panahon, ingon diri sa 1 Corinto 5:10, nga kita tanan usab hukman. Kita tanan hukman, walay pili, dato man ta o pobre, dayagman o tago atong binuhatan, apan sa pag-abot sa panahon, aduna di ay paghukom nga pagabuhaton. Or aduna di kita di ay tanan hukman, walay pili, kita tanan. Sa dili pa ko mo padayon ako mong gihangyo sa pagduko sa inyong mga ulo, mga pota. Dalaygon nagsilimbaho ng mga Dios ni nagtakna sa kagabion, kami mapasalamat diha kanimo Ginoo sa imong gihatag og imong niining ikalima nga gabi sa mga Voice of Youth Ginoo. Samtang ako magapahat sa imong pulong Ginoo, tabang ako Ginoo, tagay ako heavenly knowledge Ginoo nga hinaot kini nga mga pulong nga akong ipahat kanila nga gauban inubanan nimo Ginoo, masabtan nila Ginoo ug aduna sila makutlo nini. Akong ginasurrender diha kanimo ang tanan Ginoo, kay wala koy mabuhat kung wala ikaw. Kining tanan akong ginaampo inubanan sa kapasiluan sa pasala tuod lamang sa pangalan ni Jesus among buhing person na manluwas. Amen. So karon mga kaigsuonan, mga batanon, kay nahisgutan man diri nga sa katapusan di ay kita magapangatubang sa ato ang Ginoo kay kita paghukman sumala sa atong nabuhat. So karon atong pagahisgutan kung unsa di ang paghukom. Ang paghukom sa Dios. Adunay pangutana diri. Aduna ba'y kalabutan sa walay katapusan nga ebanghelyo kabahin sa paghukom? Atong tubagon, ug nakita ko ang laing manulunda nga naglupad sa taliwala sa kalangitan ug kini siya may gidalang walay katapusang maayong balita aron imantala ngadto sa mga nanagpuyo sa yuta sa tanang kanasuran ug kabanayan ug pinulungan ug katawhan. So nagsulti dinhi mga kaigsuonan, ang manulunda nga giingon diri is dili literal, kundili tawo katawhan sa Ginoo nga gipadala niya dinhi. So nakita nato no nga ingon diri nga taliwala sa kalangitan ug kini siya may gidalang walay katapusang maayong balita. Nga gingon diri nga aduna ang malulunda mga kaigsuonan nagdala og maayong balita nga giipahat diri nga kanato. Atong padayonon sa pinadayag 14:7 ug sa makusog nga tingog siya nag-ingon, kahadlukin ninyo ang Dios ug kaniya ihatag ninyo ang himaya kay nahiabot na ang takna sa iyang paghukom ug simbahan ninyo siya nga maoy nagbuhat sa langit ug sa yuta, sa dagat ug sa mga tuburan sa tubig. So adunay pagpahibalo mga kaigsuonan nga kahadlukan nato ang Ginoo kay sa umalabot na panahon kita pagahukman sumala sa tong mga buhat. Kung kita nagabuhat og maayo, makaangkon ta sa kinabuhing dayon. Apan kung kita nagabuhat sa dili maayo or wala na to gisunod ang iyahang mga sugo sumala sa ato ang topic atong niagi nga mga gabi sa ato ang 10 commandments, kita makaangkon sa silot mga kaigsunan. So karon adunay tulo kahugna sa paghukom sumala sa Biblia. Una is ang investigative judgment o sa wala pa ang ikaduhang pag-anhin ni Kristo. So sa inyong pananaw, kanus maning investigative judgment? Di ba ang pasabot sa investigative judgment kay imbestigahan kung unsa ang imong nabuhat diri sa kalibutan. Kanus man ni mahitabo? So ang investigative judgment mga kaigsuonan is karon ang giingon sa Ginoo nga karon ang pagasusihon kung unsa ang atong mga nabuhat diri sa kalibutan. Kung kita ba nagkinabuhi ba nga matarong or kita ba nagkinabuhi ba nga dili matarong. Karon mga kaigsuonan,
ang pagsusi sa ato ang mga kinabuhi or ang pagsusi sa atong mga kinaiya kung unsa ang ato ang ginabuhat diri sa kalibutan. Apan aduna gihapon chance pa nga kita mausab kay karon ang gihatag sa ato sa Ginoo nga kita magkinabuhi sumala sa iyahang mga sugo. Karon ang ikaduha, which is ang millennial judgment o human sa ikaduhang pag-anhi ni Kristo. Karon kay na sa ikaduhang pagbalik ni Kristo, sa laon naman dayon ta kung kita ba guilty ba ta nga aduna tay mga nabuhat o dili ta guilty kay kita nagkinabuhi sumala diha sa iyahang mga sugo. So sa pagbalik sa Ginoo mga kaigsunan, sa panahon nga siya mobalik na sa iyang ikaduhang pagbalik, kung kinsa kadtong mga matarong iyahang pagadadon, apan kung kinsa kadtong nagkinabuhi, ay kung kinsa kadtong dili mga matarong or nagkinabuhi nga dili uyon dira sa iyahang kabubuton, or dili wala nagasunod sa iyahang mga sugo, magpabilin sa lubnganan. Ang ikatulo, which is ang executive judgment o ang pagtapos sa kasaysayan sa kalibutan. Paghuman sa millennium mga kaigsunan or mga batanon katong atong gihisgutan last katong unsa itong millennium? 1,000 years. So paghuman sa millennium mga kaigsunan, sumala sa atong natun-ano, pagalimpyuhan dayon ang kalibutan. Pagalimpyuhan ang kalibutan sa kalayo, apil ang yawa. So mao ko to mga kaigsunan no, nga adunay tulo ka hugna sa paghukom sumala sa Biblia, which is ang investigative judgment karon, tapos ang ikaduhang pagbalik sa Ginoo nga ang mga mataron pagadadon apan ang mga dili matarong magpabiling sa lubnganan, then ang executive judgment ang pagtapos sa kasaysayan sa kalibutan, pagkahinluan ang kalibutan, apil ang yawa. So karon mga kaigsunan, klaro na ang paghukom para sa tanan no. Ang tanang tawo makaagi gayud sa paghukom. Maluwas man o dili maluwas, makapahayag ang Dios matuod ug matarong sa iyang paghukom. Ingon ang pinadayag 19:2. So walay makalikay mga kaigsuonan, kita tanan pagahukman. Kita tanan pagahukman o kita tanan mo atubang sa Dios. Apan sa katapusan, bisan pa ang dili maluwas, makaila, nga walay sayop ang Dios o ang iyang paghukom, hustisya gayud. So, makita na to diri nga ang Ginoo fair gyud sa tanan. Kay ang tanan man, pagahukman, maluwas man o dili maluwas. Klaro na nga ang paghukom mga kaigsunan is para sa tanan. Pero unsa man gyud ang basihan sa Ginoo para sa paghukom? Unsay basihan sa Ginoo para ang tao pagahukman? So makita nato diri sa Malakay 3:16, ang basahon di ay sa handumanan, niingon nga unya ang may kahadlok ang Jehova na nagsulti ang usa ug usa ug si Jehova na mati ug na nagpatalinghog ug ang usa ka basahon sa handumanan gisulat sa atubangan niya. Alang kanila nga may kahadlok ang Jehova ug ang nanagpalandong sa iyang ngalan. Pasabot nga makita di ay sa basahon sa handumanan, dito mapatik mga kaigsuonan ang atong mga binuhatan. Atong mga binuhatan diri sa kalibutan mabutang dito sa basahon sa handumanan ug dito makita ang atong mga binuhatan. Kung nagasunod ba ta sa Ten Commandments, sa sugo sa atong Dios, kung nagasunod pa ta diri so diri masulat ang tanan mga maayo or mga dili maayo nga atong binuhatan. Then dito dayon makita nato dito ang atong mga binuhatan kung madayag ba, bisan pag madayag o dili madayag, makita nato dito ug dito dayon mao kini ang basihan sa paghukom sa katapusan. So unsa may mga nagwonder ba mo kung unsay mga buhaton nato para
pagabuhaton sa mga tao sa panahon sa paghukom. So unsa man sa inyong pananaw ang pagabuhaton nato kita mga tao sa panahon sa paghukom? Niyon ang Mateo 12:36 to 37, sultihan ko kamo nga sa adlaw sa hukom ang mga tawo magahatag unyag husay bahin sa matag pulong nga walay pulos sa ilang ginalitok. 37, kay pinaagi sa imong mga pulong pagkamatarungon ikaw ug pinaagi sa imong mga pulong pagahukman ka sa silot. So mayngon tay diri mga kaigsunan no nga ang atong kinaiya nato bisan sa atong mga sinultihan, sa atong mga walay pulos nga ginastorya sa atong baba, makita nato diri nga apil din ni siya sa paghukom. Ang atong main character, ang atong kaugalingon nga kinaiya, dirian nato isa po ni siya sa basihan sa pagbalik sa Ginoo nga kita hukman. No? Makita nato diri nga sa ang natubag dito nga sa pangutana nga unsa may pagabuhaton nato. So ato ang tarungon ang ato ang mga kinaiya mga kaigsunan sa atong mga sinultihan nga mga walay pulos sa kanang mga walay klaro gani nga mga istorya. So apil din na siya mga kaigsunan no nga ato pud na siyang malikayan or atong mabag-o pa atong mga kaugalingon bahin sa atong kinaiya ug especially sa atong mga sinultihan. Karon sa wala pa maabot ang paghukom, ang Ginoo nagpadala na sa ato og mga pasidaan sa iyang mga mensahero. So unsa man inyohang nahibal-an nga gipadala sa Ginoo nga mensahero aron magmensahe or magpasidaan sa iyang mga katawhan nga adunay umalabot nga kalaglagan. So kanunay ba nga nagpadala diri, nagingon diri nga kanunay ba nga nagpadala ang Dios og mga mensahe aron pasidan-an ang iyang mga katawhan sa umalabot nga kalaglagan? So ang una nga example diri mga kaigsunan ang mensahe sa pasidaan. Si Noe mga kaigsunan, gipabuhat og arka sa Dios isip pasidaan nga pagalaglagon ang kalibutan. Di ba? Manumduman ninyo ang story ni Noe nga gipabuhat siya og arka sa Ginoo kay adunay bagyo ug baha nga umalabot. Di ba? Mga batan-on, sa 120 years nga si Noe nagsangyaw nga adunay umalabot or nagpasidaan siya nga adunay umalabot nga pagalaglagon ang kalibutan, adunay mga bagyo nga moabot. Pero ang uban ba, adunay gyapon mga tao makita nato nga adunay gyapon mga tao nga nakita nato nga wala gyapon nito kang Noe. Kundi gani ila gitong gibugal-bugalan si Noe nga ginglan buang kay nabuang na tingali na siya kay unsa naman yang gipang istorya. So apan sa pag-abot sa panahon nagbuhat si Noe og arka, niabot jud ang takna nga panahon nga ang mga tao gahapon nagmahay og nagbasol kay tinuod di ay ang gistorya ni Noe. Another example is sa katong pagsunog sa Sodoma o Gomorrah nga ang Dios nagpadala og anghel gikan sa langit nga nagpasidaan kang Lot og iyang pamilya sa pagbiya sa Sodoma kay laglagon kini sa Dios. Makita gyapon nato mga kaigsunan nga si Lot ra ang nagtuman mga kaigsunan no nga kay ang mga tao dito dili man jud motuo nga pagasunugon di ay ang Sodoma apan gani iyahang asawa nga bisan ni uban na kang Lot ngingnan na nga dili na mo balik dito apan sa last minute nilingi gyapon siya og siya nahimo nga natunaw og nahimo nga sin. So ang last no nga example is ang Dios nagpadala kang Moises nga nagpasidaan kang paraon sa hampak nga mudangat sa Ehipto. So ang Dios gigamit si Moises mga kaigsunan no. Gigamit gyapon si Moses nga sa pagpadala sa mga hampak sa pagadalon dito sa Ehipto. So makita nato sa katong tulo ka story nga akong giingon
makita na to nga ang Ginoo gyud is magpasidaan jud siya before kita hukman sa Ginoo, before ta hatagan og hukom sa Ginoo. So magpasidaan gyud siya sama ato nga mga story. So karon mga kaigsuonan, gipadala sa Dios ang tulo ka anghel nga nagmantala sa walay katapusang ebanghelyo. Nagpasidaan sa kalibutan na umalabot nga paghukom og dili madugay nga pag-abot ni Hesukristo. So adunay tulo ka anghel nga gipadala sa Ginoo nga nag-ebanghelyo nga aduna di ay umalabot nga paghukom sa dili madugay makisunan. So ang pulong nga anghel gikan sa Griego nga pulong nga nagpasabot mensahero, usahay kini nagtumong sa langitnong manulunda nga gipadala sa Dios para mamahimong mensahero sa mga tao. Ang pasabot diri nga anghel mga kaisunan is dili kanang mga literal gyud nga anghel nga naglupad-lupad. Apan kini sila is mga tao ni siya nga anghel mga kaigsunan gipadala sa Ginoo para magbensahe. Sama sa atong ginabuhat karon nga Voice of Youth, di ba? Aduna tay mga anghel nga gipadala sa Ginoo para magbensahe atong mga speakers sugod atong Sunday up until karong umalabot nga Saturday sa atong Sabbath mga kaigsunan. Magabuhat ta sa pagmensahe sa pulong sa Ginoo. So, niya na mga kaigsuonan, nakita nato nga ang anghel nga giingon diri is mao ang nagadala sa pulong, mao ang nagsangyaw sa pulong sa Ginoo, gisugo sa Ginoo sa pagsangyaw sa iyahang pulong. So karon, ang walay katapusan nga ebanghelyo mao ang pagtawo ni Kristo ni ining kalibutan na. Sa iyang pagkamatay tungod kay nahimo siya nga tubos sa sala sa tawo, na ang tumong ang tawo mamatay, pero siya'y namatay mga kaigsuonan. Pero kita na gitagaan tawag chance nga magbag-o mga kaigsuonan. So, bisan kita nakasala, aduna gyapon kitay oportunidad nga makaangko ni ining kinabuhing walay katapusan mga kaigsuonan o kita makapuyo sa ato nga gitagana nga puloy-anan sa New Jerusalem dara mga kaigsuonan makita ninyo. So karon mga kaigsuonan, nato nahisgutan nga adunay tulo ka anghel nagaingon nga adunay umalabot nga kalaglagan. So unsa man ning tulo ka mensahe sa tulo ka anghel? Atong makitaan karon. Unang mensahe, ang mensahe sa unang anghel, mingon diri sa Pinadayag 14:6, ug nakita ko ang laing malulunda nga nagalupad sa taliwala sa kalangitan, ug kini siya may gidalang walay katapusang maayong balita, aron imantala ngadto sa mga nagpuyo sa yuta, sa tanang kanasuran ug kabanayan ug pinulungan ug katawhan. Sa Pinadayag 14:6 mga kaigsuonan, ang Dios nagpadala og manulunda mga kaigsuonan nga nagdala sa walay katapusang maayong balita ug ebanghelyo nga kinahanglan ipahimangno sa tanang tao sa kalibutan, sa tanan nasod, tribo o pinulungan. So kini mga kaigsuonan, ang unang anghel nag-ingon siya nga adunay mga manulunda nga nagadala sa walay katapusang maayong balita ug ebanghelyo. Atong padayonon, ug sa makusog na tingog siya miingon, kahadloki ang Dios ug kaniya ihatag kaninyo ang himaya, kay nahiabot na ang takna sa iyang paghukom ug simbahan ninyo siya nga maoy nagbuhat sa langit ug sa yuta, sa dagat ug sa tuburan sa tubig. Ang pasabot diri mga kaigsuonan nga kahadloki ninyo ang Dios is paghatod. Unsa man ni paghatod? Pasabot is paghatod sa mensahe ngadto sa mga katawhan. Ikaduha is ang paghatag og himaya. So paghatag og himaya. Ang paghatag og himaya mga kaigsuonan is pinaagi sa pagsimba ngadto sa atong buhi nga Dios. So niingon ang unang nga anghel mga kaigsuonan no nga kahadloki ang Dios sama sa paghatod sa mensahe ngadto sa katawhan ug paghatag og himaya pinaagi sa pagsimba ngadto sa atong buhi nga Dios. So ang unang ingon sa unang anghel mga kaigsuonan is mao ang pagmensahe sa tibuok kalibutan ug pagmensahe ngadto sa imong katawhan.
So uban pa gayon sa ato ang kanong is atong mga friends, atong mga families is wala pa namin sahian. Dili pa na to mauban diri sa church mga kaigsunan. Dili pa na to mauban sa simbahan sa pag-alagad. So ningon diri ang nahangil no, pagmensahe ngadto sa katawhan o paghimaya sa pagsimba kaniya ngadto sa atong buhi nga Dios. Unsa man ang ikaduhang mensahe sa nga giingon sa ikaduhang anghel? Ingon ang pinadayag 14:8 ug misunod ang laing manulunda ang ikaduha nga nag-ingon nangunob na ang bantugang Babylonia, ang babaye nga mao ang nagpainom sa tanang kanasuran sa bino sa iyang mahuyang kaulag. So ang mensahe mga kaigsunan sa ikaduha nga manulunda is nagpahayag sa kadaghanan sa mga simbahan mga kaigsuonan karon nga nagdumili sa pagdawat sa mensahe sa unang manulunda. Ang uban is nangahulog sa espirituhanon ug moral nga paagi. So sama sa Babylonia mga kaigsunan no, ang sugilanon sa Torre sa Babel nga ang mga tao na wala motuo sa Dios, ilang gisalikway ang plano sa Ginoo mga kaigsunan. Busa ilahang gituman kung unsa or ilang gipuni ang ilahang plano sa ilang kagalingon. So ang pagsalikway sa kamatuoran sa Dios, pinaagi sa pag-ili sa tradisyon sa mga tao, nagpatunghag kalibog og ang Biblia nagbuhit niini nga kahimtang ingon ang Babylonia. So mo to mga kaigsunan no, ang Babylonia usa ka simbolo sa pagrebelde sa katawhan batok sa Dios ug iyang plano. Nagpasabot usab kini sa usa ka relihiyosong organisasyon nga supak sa Dios sa iyang kamatuoran ug sa iyang katawhan. Now mga kaigsuonan, kay nabala naman nato ang unang mensahe sa unang manulunda o ikaduhang manulunda. Karon atong paghisgutan ang mensahe sa ikatulo nga manulunda. Og misunod ang laing manulunda ang ikatulo nga nag-ingon sa kusog nga tingog, kun adunay mosimba sa mapintas na mananap og iyang larawan og pamarka sa iyang agtang o sa iyang kamot, siya usab magainom sa bino sa kapungot sa Dios nga pagatagayon sa walay kasambog ngadto sa kopa sa iyang kasuko. Ug siya pagasakiton pinaagi sa kalayo ug asupri diha sa tubangan sa balaang malulunda ug atubangan sa kordero. So naingon ang tulo nga manlulunda mga kaigsuonan nga dili magsimba ug mapintas nga mananap ug sa iyang larawan. Ug dili magpahimulos sa marka niini nga ang marka sa mananap nagpasabot sa pagdawat sa kalibutang sistema nga nag-ingon o nag-opos sa tinuod nga pagsimba sa Dios. So niingon diri ang ikatulo nga anghel mga kaigsuonan nga dili magasimba ug mapintas nga mananap mga kaigsuonan. Kay ug ikaw magasimba ni ana mga kaigsuonan sa pag-abot sa paghukom sa Ginoo, ikaw pagasilutan. Ug ningon po diri kung og ang aso sa ilang kasakit magautbo hangtod sa kahangturan ug sila dili makatagamtam sa pahulay sa magabi ug sa maadlaw, sila nga mosimba sa mapintas nga mananap ug sa iyang larawan ug sa biskan kinsa nga minarkahan sa iyang ngalan. So kinsa man day imong simbahon mga kaigsuonan aside sa atong Ginoo? Kinsa man inyong simbahon di ay? So di ba? Ato ra man yung Ginoo ato ang ginasimba. So maingon diri kung kinsa man tong nagasimba sa lain or sa mga mapintas na mananap, sila pagasilutan sa pag-abot sa paghukom. So unsa man atong buhaton mga kaigsuonan, mga batan-on, unsa may buhaton sa tao para dili maapil sa kapungot sa Dios. Kay ang atong Dios manggid mga kaigsuonan is gabi ka siloso pud siya mga kaigsuonan no.
kung kita musimba og lain nga mga Dios, siya magaselos mga kaigsuonan or gabi man siya kasiloso mga kaigsuonan. So siya magaselos mga kaigsuonan busa sa pag-abot sa paghukom mga kaigsuonan, ikaw pagasilutan og kung kinsa tong mga nagasimba sa mapintas na mananap. So unsa may buhaton sa tawo para dili maapil sa kapungot sa Dios? Miingon ang buhat 2:38, ug si Pedro mitubag kanila, pag hinulsol kamo og pagbabautismo kamo sa matag usa kaninyo sa ngalan ni Hesukristo tungod sa kapasayloan sa inyong mga sala, ug madawat ninyo ang gasa nga Espiritu Santo. Busa mga kaigsuonan, niingon diri sa buhat 2:38 nga kita manghinulsol sa atong mga sala pinaagi sa pagpabautismo. So, naingon diri mga kaigsuonan, usa ka sa atong mga sala nga nabuhat, kita adunay pamaagi pa para dili ta maapil sa silot mga kaigsuonan. Usa diri ang pagpanghinulsol sa atong mga sala sa pagpabautismo. So, unsa man ang paagi sa bautismo nga gisugo ni Kristo? Ingon ang Mateo 28:19, busa panglakaw kamo og himuan ninyong mga tinun-an ang tanang kanasuran sa pagpamautismo kanila sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Dili lang ang pagbabautismo mga kaigsuonan ang makakuan sa atoa. Ang pagpanghinulsol ug isa na pud niini ang pagmensahe sa uban mga kaigsuonan. Isa po diri nga gingon diri nga pagmensahe usab aside sa pagbautismo, paghinulsol, ang pagmensahe usab mga kaigsuonan sa ubang tao o pagpahat sa pulong sa Dios sa uban mga kaigsuonan. Unsay kahulugan sa tinuod nga bautismo? Ingon ang Roma 6:3-8 mga kaigsuonan, wala ba kamo mahibalo nga kitang tanan nga nabautismuhan ngadto kang Kristo Jesus, gibautismuhan man ngadto sa iyang kamatayon. 4, busa pinaagi sa pagbautismo gilubong kita uban kaniya ngadto sa kamatayon aron ang may maingon nga si Kristo gibanhaw gikan sa mga patay, pinaagi sa himaya samahan kita usab na magagawi diha sa kabag-uhan sa kinabuhi. Kung atong dawaton mga kaigsuonan, si Jesus sa atong pinaagi sa pagbautismo, atong napakita sa iyaha batan-on mga kaigsuonan, nga kita nahigugma kaniya. Ang atong buhi nga Dios uban ni ana atong paglubong usab sa ato ang mga binuhatan nga wala nahiayon or wala nahiuyon dira sa iyang kabubuton. Sa pagbautismo day mga kaigsuonan, isa siya ka simbol nga atong gipakita sa ato ang Ginoo kita nahigugma kaniya, inubanan kaigsuonan ang paglubong sa ato ang mga binuhatan nga dili maayo. Kay sama sa gingon kaganina, to love is to surrender. Kay kung kita nahigugma sa Ginoo mga kaigsuonan, atong i-surrender atong tibok nga kinabuhi pinaagi sa pagpabautismo ug sa paghinulsol ug sa pagpahat sa pulong sa Dios. Atong padayonon, kay kun kita nahiusa man ngadto kaniya diha sa usa ka kamatayon nga sama sa iya man nan mahiusa gayud usab kita ngadto kaniya diha sa pagkabanhaw nga sama sa iya, kita nahibalo nga ang atong karaan nga pagkatawo gilansang sa krus uban kang Kristo aron malaglag ang makasasala nga lawas aron dili na kita mapulion sa sala. So sa Roma 5:6 mga kaigsuonan, kita usab nahiusa kang Kristo sa iyang kamatayon ug sa iyang pagkabanhaw. Ang atong daan nga pagkatawo nga puno sa sala gilansang sa krus uban ni Kristo. Kay aron kita makabalik mga kaigsuonan sa pagkaulipon sa sala. So busa kung kita karon ato ang chance na nga kita na pud bubawi sa Ginoo, kung kita nahigugma kaniya, kung kita
tinuod jud nga nahigugma kaniya, ato ang isurrender ang atong mga kaugalingon sa iya. Kay ang tawong patay na nakagawas na gikan sa sala, apan kung namatay kita, uban kang Kristo, kita nagtuo nga mabuhay usab kita, uban kaniya. So, ang bautismo mga kaigsoonano, simbolo o kahulugan, nga simbolo sa kamatayon, paglubong, pagbanhaw ni Kristo. So, diha sa kamatayon ni Kristo, nga iyang giula ang iyang dugo aron sa pagluwas sa usa ka tawo gikan sa sala. Sa bunyag ang mga matag gipiyong og gininhawa, gisupli sa makadiyot. Sa bunyag ang usa ka tawo namatay sa sala ug iya na naunlod sa ilawom sa tubig. So ang bautismo day mga kaigsunan is simbolo sa pagkabanhaw ni Kristo sa kamatayon, paglubong ug pagkabanhaw ni Kristo. So ang pulong nga bautismo nagikan sa Griego nga pinulungan nga buot pasabot, baptizo, nga nangahulugang to immerse or ituslob. Di ba kisa man ang of course so nakita man nato no sa uban nga mga relihiyon nga ang ilang bautismo is kana ganing pagwisik-wisik lang, like kanang pagbunyag ba, bunyag man ang tawag ana sa uban. So bunyag like iwisik-wisik ang sa ulo. So dili day na mga kaigsunan no. Ang pagbautismo di ay is ang pagtuslob kauban sa atong mga sala mga kaigsunan, atong ituslob aron kita ma-immerse makuan mga kaigsunan, renew mga kaigsunan sa ato ang kaugalingon. So karon mga kaigsunan, kanusa ang usa ka tawo mahimong anak sa Dios. Ingon ang Galatia 3:26-27, kay diha kang Kristo Jesus kamong tanan nahimo nga mga anak sa Dios pinaagi sa pagtuo. 27, kay ang tanan kaninyo nga gibautismuhan ngadto kang Kristo gikasuluban ni Kristo. So pasabot ni ini mga kaigsunan, kita mahimo nga anak sa Dios mga kaigsunan pinaagi sa pagpabautismo mga kaigsunan no. Kay ang kini nagpasabot nga pinaagi sa bautismo, kita napakita sa ato ang pagtuo, pagkahimong bahin sa pamilya sa Dios. Ang bautismo usa ka simbolo nga nagpasabot mga kaigsuonan nga internal nga pagbag-o nga gihimo ni Kristo sa ato ang kinabuhi. Mo ta kung giyon kaganina na pag-renew mga kaigsuonan. So karon mga kaigsuonan, sumala sa ako ang gingon kaganina nga adunay kung kita nahigugma kaniya, kita nagpakita sa iya kung kita nagatuo o kita tinuod nga nahigugma kaniya, is ato ang ipakita no nga kita mudawat kaniya. Nangandoy ba ka nga mahimo kang anak sa Dios? Nangandoy ba mo mga kaigsuonan nga mahimo mong anak sa Dios? So kita tanan no, nangandoy jud ta nga mahimo tang anak sa Dios. Ug karon unsa pa man imong gihulat mga kaigsuonan, atong dawaton si Ginoong Hesus mga kaigsuonan no, kung ikaw nangandoy nga ikaw mahiusa uban kaniya pinaagi sa pagtuo, nga mahimo lamang pinaagi sa pagbautismo mga kaigsuonan, pagtuslob sa tubig mga kaigsuonan, atong i-renew atong mga kaugalingon. So sa imong paghimo ni ini nga lakang mga kaigsuonan no, imong mapaabot ang kalipay og pagkahibalo sa tanan nimong mga sala og pagkasaad nga nahugasan mga kaigsuonan no. So kung kita nangandoy mga kaigsuonan nga kita mahimong anak sa Dios, ako mong gihangyo mga kaigsuonan sa pagtindog og ako maghatag og pagampo mga kaigsuonan. Kung imong gidawat si Kristo Jesus nga imo siyang Ginoo mga kaigsuonan, nga aron dili ta maapil sa silot mga kaigsuonan sa pag-abot sa paghukom mga kaigsuonan, ako gihangyo ang inyong sa pagduko sa mga ulo. Dalaygon og silimbahon namo nga Dios niini takna sa kagabion Ginoo, among nadungog Ginoo ang imuhang mga panghimangno nganhi kanamo Ginoo nga kami
aduna pay mga chance Ginoo sa amo nga pagbag-o Ginoo og aron dili kami maapil diha sa imo nga sa katapusan Ginoo nga silot Ginoo. Kami naghangyo diha kanimo Ginoo uban ni kami nga kami puyo Ginoo ni ining kalibutana nga magamatarong Ginoo among pagasundon ang imuha nga mga sugo Ginoo inubanan sa imuha nga tabang Ginoo. Uban ni lamang kami Ginoo samtang kami nagkinabuhi ni ining kalibutana Ginoo. Idol kami diha kanimo idol kami diha sa imuha nga tilan Ginoo nga himo kaming matarong Ginoo. Kay wala gid kami arang mabuhat kung wala ikaw. Busa among gintugyan diha kanimo ang among tagsa-tagsa nga kaugalingon among tagsa-tagsa nga kaugalingon Ginoo. Tungod lamang kay wala jud kami arang mabuhat kung wala ikaw. Busa pasayloa kami lamang sa mong masala sa pulong man sa buhat ug sa hunahuna. Kining tanan among ginaampo diha kanimo tungod lamang sa pangalan ni Hesus ang mubuhi ug personal man luwas. Amen. So daghang salamat mga kaigsunan no, mga batan-on sa pagpaminaw sa ato ang mensahe karon nga kagabion. So ato nang isunod ang ato ang quiz mga kaigsunan no. Mga batan-on ato ang quiz. So nana pa'y papel ang tanan? So, ay sa lang ha. So, diriyan na lang ta magtanaw sa atong screen, no? Okay, nalubat naman siya. So, una nga, question. Ready na ba? So, ready na. So, una nga question. Adunay, true or false na niha, adunay mga paghukom nga paaboton ang tanang tao. True or false? Adunay mga paghukom nga paaboton ang tanang tao. Adunay mga paghukom nga paaboton ang tanang tao. True or false? So, okay na? So, next. Vlog ko ya. True or false lang gihapon. Kanunay nga dili gapadala ang Dios og mga mensahe aron pasidan-an ang iyang katawhan sa umaabot nga kalaglagan. True or false? Kanunay nga dili gapadala ang Dios og mga mensahe aron pasidan-an ang iyang mga katawhan sa umalabot nga kalaglagan. True or false? Okay na? So next. Unsa may buhaton sa tawo para dili maapil sa kapungot sa Dios? ABCD na niya siya, multiple choices. A. Mag-cellphone. B. Magpabautismo. C. Magdula. Or D. Magpabadlong. So, unsa may buhaton sa tao para dili maapil sa kapungot sa Dios? A. Mag-cellphone. B. Magpabautismo. C. Magdula. Or D. Magpabadlong. So, okay na? Next. Asa nakasulat ang basihan sa Dios para ang tao pagahukman? Kung naminaw mo kagay na, inyo ning ma-answeran. A. Basahon sa handumanan. B. Basahon sa kalaglagan. C. Basahon sa kalimtanan. Or D. Basahon sa kagulian. So asa nakasulat ang basihan sa Dios para ang tao pagahukman? A. Basahon sa handumanan. B. Basahon sa kalaglagan. C. Basahon sa kalimtanan. Or D. Basahon sa kagulian. Okay na? Okay na daw yan. Next. Yes or no?
Willing ka ba nga mahimong anak sa Dios? Yes or no? Willing ka ba nga mahimong anak sa Dios? So muna na siya to ang last number, no? Number 5. So okay na? So check your own paper lang to, no? To test your honesty also. So number 1, adunay mga paghukom nga paaboton ang tanan tao. True or false? Sa answer ninyo? True. Sige, the answer is true. Adunay mga paghukom nga paaboton ang mga tao kay kita tanan paghukman sa katapusan. Next, kanunay nga dili gapadala ang Dios og mga mensahe aron pasidan-an ang iyang katawhan sa umalabot nga kalaglagan. True or false? False. The answer is false. Kay kanunay gyud ang Ginoo magpadala og unsa pa tayo pasidaan before taniya laglagon, mga kaigsunan. So next, unsa may buhaton sa tao para dili maapil sa kapungot sa Dios? Mag-cellphone ba? Unsa may answer ninyo? B. Mag-cellphone daw sila, letter A. So unsa may answer? So the answer is letter B. Magpa-bautismo. So next, asa nakasulat ang basihan sa Dios para ang tao pagahukman? Asa daw nakasulat? Mga batanon, asa man nakasulat? Letter B? Letter A, sa basahon sa hando manan. Dito tanan matapik ang ato ang mga binuhatan diri sa kalibutan. Next is, willing ka ba nga mahimong anak sa Dios? And you have maning own answer, no? But the answer is yes. Kinsa may dili ganahan, no, nga mahimong anak sa Dios, mga kaigsunan. So mao kadto ang ato ang mensahe karon nga kagabion, mga kaigsunan, no? Ang paghukom, og ako nang hinaot nga aduna may nakutlo og kini ato ang gabayan sa ato ang pang-adlaw-adlaw samtang kita nagkinabuhi nining kalibutan na. So karon atong isunod ang ato ang family group discussion uban ang ato ang mga invitees. So akong gihangyo ang tanan EY leaders to please facilitate sa ato ang mga invitees. Thank you.